Maunta mga idol. Maunta mga idol. Biko mga idol oh. Biko. Sobra sa Doon Santa. oh, sa Santa. Ano biko mga idol? Ha? Ano biko? Naman. Ha? Hoy, Pwede kape. happy 1 viewers mga idol, mga unta. Biko sa probinsya mga idol oh. Manay Biko sa Rabeng, Santa Cruz. Ako kauban may Dondon vlog. Aw, ito. Doon Sopronio Rio Vlog. Wa na naman to. Wala. Aw na di ay. Supunyo Rio Bago vlog. ko na ko bago ron. Sige na mga is account ko eh. Lubog ang kamera na ko mga idol. Kamera cellphone. Sinsa nga mga idol kay nalubog man. Wala man masit up tinaw ang kamera. Wala. Views. 1 views ano yung sa? Wala. Ni ha? Chile. Atong Bagyo ni Santo. Kaon sabi. Nang Kasi kaon. blagnet yung may na pa ito na. Na. Look na. Dali kayo mapanos oy. Blagnet. Dili kayo Ang dali Biko ang ba? panos. Panghatag uban eh. Ano man. Kasilingan ba na? Wala. Ako kaliro gi limitan. May views. Ano lubog ang kamera cellphone na eh. Grabe lubog ang kamera yun. Ito kuha. Asa? Kina ba ito kuha? Ito yung kamera yung mga cellphone. Agay bi kita na bi. Agay bi. Ay padol dire. Ay di padol dire iro. Bilang map dai. Na Manila prag nang ayo. Yan. Luis. Dile. Ayo. Lubog ang grabe. Ano? Di mo klaros viewer kay lubog man. Katong kuha. Ano? Live mo to sa ni. Parang Ano ko nakasilpon. YouTube. Grabe ta. Napakotap. Pakititog. Hindi ko mga kang live na YouTube na ang live to ba? Pwede. Dali ayo Ang to. kini ako to kuha. Kasi ito mag-live. Bata ano ka puno to? Ha? Ka puno. Charge to. Ano yun? Totoo good oh. Content. Na mawala kaya po. Pa. Arang itong na kayo ka. Klase mong ate. Te, pangaon na mo te. Ako may adobo diha. Sobra ganyan buntag. Adobo. Adobo gani. Adobo pa. Pa. Oy, happy 5 viewers. Good na. Ang tag-bacon mga idol. Sobra gapon. Ito lang. Bibit-bit. Guys, nantag biko guys. Mga kapobre. Ay, mga kapobre. Prenil Idol Vargas. ako, kapobre. Hi. Oy, sa taon sa tanang mga vlogger ay.
lahi ang live sa YouTube no. Ang uno na lagi no. Gani, ayan ang comments. Ano moment no. Nga idol, nga tibi ko. Ako na si Soponyo Rio Vlog. Ian Mark Bernadas. Idol. Hello. Hello mga idol. Alright, sumayong udto yung tanan di ano. Nga nagbiko di ay kay sobrang hapon pa. Kabaw mga idol, ang kining ko inani mga Semana Santa mga idol, ang nindot manggod sa inani mga biko bilignit kanang pagkaugma na. Muna pinakarindot kaunon. Pero kanang bagong loto mga idol, wala pa na siya. Dili pa kanay siya ingon lami kaunon, pero pagkaugma kanang mabahaw ang kanang biko bitaw kanang bilignit ninyo. Di ba? Kaunan niyo karon, di ba pating lami So, shout out sa atuang 5 viewers karon. Oy, thank you sa nag-like. Thank you sa nag-like mga idol. Og ako ading kauban diri mga idol. Mo siya si Soprenyo Rio Vlog. So, ni-visit siya diri sa balay mga idol. Idol, So, mo na nangaon mi og biko diri kay may sobra biko mga idol. Oh, Uwe. Oo. Ayaw. Oy, kinsa may taga Ronda dumanhog. Ronda Cebu no. Basig na ibiko din. palbisin ang biko na. Basig na pa may bilignit ya mga idol. Ayaw. na napanos ng bilignet. Idol tayo. Oy, happy 5 viewers mga idol. So, thank you kayo sa pagbisita sa tuang gamay live mga idol. Ayo, sabi. Ako ang kamanghuran ako mga idol. Oy, lami ang biko. Alright, so lami diya mga idol. Siyempre, lami. Manigingon ako sa ako ang muna ang gingon sa ako ang last video mga idol katong padong bitaw ko din sa probinsya mga idol nga ingon sila lami ko ning ining biko og bilignit diri sa probinsya. So mao daw ning uban mga mao daw ng uban mga idol kani bitang mga nagtrabaho sa city mga idol. Manguli ko na sila probinsya kay maulay ko no magbiko og magbilignit. So mao ra nilang giuli diri sa probinsya magbiko og bilignit. Kay lami mo ko ning biko og bilignit diri sa probinsya mga idol. So mo ni siya si Soprenyo Rio Vlog mga idol. Ayaw bi. Ayaw dito ra kami. Lami yung biko oy. Ay, thank you sa nag-like mga idol. Thank you kayo sa mga nag-like. Salamat sa nag-like o nag-share, nag-comment. Salamat. Hindi pa rin pangligog dagat ba doon? Daghan magandang ligog dagat ito sa ubos. Ato ta. Ayal dili lang tayo daghan pa nito eh. Ato na sikip, ligo mag. Daghan kay nga ligo dito bay-bay yun doon. Okay na mag-vlog ito. Ha? Okay na mag-vlog. Mo gani, nindot dito ron. Daghan kay nga ligo. Pangawat panghaon datong kuan. Ang mga double dos mga balance mga tao dito ba. Perang-perang ba? Kini bay doon to no. Tanawa mga idol. Pau. Biko ra ako na dalit niya diri mga idol kay wa na may bilignit na hurot mga bilignit mga idol. Merci ko Martin kung upo akong kuan. Tupi. Inaani mo diri sa probinsya mga idol. Mani biko madali mo Gani. Kinsa may taga Ronda diri mga idol? Atas balay inom tagtuba mga idol. Idol ko si Sim tuba. Na may kuada no, tuba di baligya bay doon. Na. Inom ka? Ha? Inom ka? Tuba ta? Tubaran. Pupunta na ko. Wala na arab di tuba di bay doon kay ato ba bantayan ini ugma. Kok. Ha? Kok. Ayun ang ko. Batik ilang ko, sige tag inang ko. Royal. Agoy, samot pa sa soft drinks. Pag sakit ang inom ako ang soft drinks ini bay doon. Bugod kamera na ko bay doon eh. Ha? Ambot kay cellphone na mga idol, perti mahala pagpalit ng ano pero ang kamera perting lubuga. Pero di man tan inaani ning kamera ha sa una. Karon unsa naman ni grabe naman ni kalubog yung tao ni. Hindi na. Plastic. Video kay David doon. Kanta mo ka. No. Kanta ka. Kita kung ano, isagit. Yeah.
Lami mayo man sila may kuno kagtingog kuno. Sila kanta mo kagkuan sa tigabtahon nimo gani. Kini si kuan Prenel Vargas. Gaasa ka na sila no. Asa yung location mga idol? Paki-comments daw kung asa yung location kay arang makaibaw po ta ba kung taga-asa na to ang mga viewers diri sa YouTube. Tungod kamera ba doon? Sa asa ko matubang usama mo gud. Diri pintaha gamay diri. Lubog yun siya. Ini si saan siya? Ian Mark Bernadas. Lami mo ko ng biko ba nga idol? Baydon. Lami ang biko? Lami ko na. Unsa man nimo? Magkaon din na daw sili. Dili man da atis ni. Magkaon din na daw sa atis. Kauno nimo? Ko sa Na. Yaw pa sa dini ba Yan yun? sagi atis ano. Ako gisusap. Lain baoy di ako. Tamba mas piang ni. Magkaon din na. Oh, Ha? Ay, ka magsagunoy si kuan. Quick Vlog. Quick Kinsa Vlog. Quick vlog. Shout out with Quick Vlog ay. Gaasa man to quick vlog dai. Pagkakuan man to. O taga iskira to no. Oh, ato nang tapiton. Karon wala naman di ako no. Uli na deep free na mag. Mabay ato tos nag deep free og Quick Vlog. Basta nang vlogger alang gyud abot lang tanan. Ayo. Te, paggawas ko ng bangos na te. Te magsugba ming baydondog bangos. Sugbatag bangos baydon. Ako sugba. Sige. Ayun ka? Ayun ka? Unya. Yan na. Ihatag gud. Imo na gidakutan di na pinidula kan kay kandilarya na. Kay uli na dito ka di man nakuha nimo di man to diha. Di man na diha mo gikuha. Dito man na sulod. Ito man na sulod be. Nyar ko ba dito humat content daw. Happy to viewers mga idol. So kinsa nagprobinsya karon so ug mapuhon din mga idol natag kuan. Yoy, ato mig bantayan mga puhon mga idol ato may og Dan Bantayan Island. Kuyag ka! Oy mga idol kinsa taga Bantayan diren na bitakan kinason diha mga idol katong kilawon bitaw mga idol katong sa to swaki. Ug tuyom no. Oh, saki ug tuyong og paya-paya. Lumi kanang abi kapaw. ay. Oh, Oh, kanang saki-saki. saki. Kinsa taga Bantayan mga idol eh paki-comments daw. Oh, nabay lukot ya, lukot. Lokot nun ba idol? Lukot balat. Lami kini kilo balat. Pa! Ito kamera ay. Kuyag Bug ka! kamera? Pati kaya Bantayan kamera na. Island. Laha, kuyag ka! Dili kita ang mga view. Oh, lubog. Pasensya. Lubog jud siya. Ata! Ambot na sila puna mga idol. Papalit ako ni pati mahala mga idol. Hapit 15 mil. Ipatanaw ko na dong. Kamera. Balo, inaanay na siguro ni cellphone na. Basta magkadugay ko no. Magkabati ko ng kamera ko no. Ambot. Pero sa ako, naman sa akin naman pang cellphone ng kamera mo. Ilubog yan. Pero sa likod, okay naman. 10 hour man sa likod. Huwag nga ni kamera. Pati lubuga. Yung cellphone na. Pati mahala. Ay, gusto dong. Naman. Pinalak ko dong. Ha? Puhi ko na kana siya kana. Kini? Oh. Ay, trapuhan na na. Morya po. Pero yapon. Kasi na edit. Lagi. Oh, di ay no ay no nani no. Review isa na. Ambot. Review na ba? Tinaw na. Pati lubuga. Puhi alcohol, puhi ba? Lulu di kapas. Wala gani no. Parehas na. Tayo sa ko na nga ito. Ito ko ng trapuhan itong kamera ko na ba? Video ada. Puhi na. Ano na yan? Maorag yapon ba doon? Patiging lubugan. Murag di gini siya sa... Nalagpas. Murag na ay something puti sa sulod ba? Nay. Maodi ay. Nasod sa kamera na. Blue color ba? Morning lubog ron akong kamera mga idol. Mauna, imulubog yung kamera ka. Kasi nung di ana-ana na atong nagdibutan sa cellphone, diba? Mabalo ng kamerahan eh. Anong pating lubuga ni mga idol? Be, butang gud ni sa ako ani hugasan ng plato be. Sa dito ko. Kay manugba ming baydon ton og bangus. Kuyag ka! Dili naman ni magsugba.
Ano raman mi diri magsugba bay don. Magsumpa! Ako sumpa! Hala. Oh, kinsa mi naabot? Kato ka po wala. Oh. Ha? Kinsa na be? GRP Garrido? Are? Are. Oh, kini nga balay? Aka na? Oh. Kani nga balay. GRP Garrido nga. Oh. Yeah. Nagyanan dra unahan. Ah, pwede ra sa dadir eh. Ma bright jud ka be. Be, kuha tong bango sa rep ikaw. Butang isod sa balde. Ikaw. Sige na. Kaya magsugba magbangos ninyo by don. Oy, kinsam na to ang to viewers dire. Paki-comments daw asa yung location ninyo mga idol. Aram kay bawat ang taga-asa ni ang kuan. Taga-asa ni si kaya to ang viewers dire. Og syempre ato ang kauban na dire si Baydondon si Soprinyo. Sopronyo Rio Vlog. Sobrelio Junior. O basi makabisita mo sa iyang YouTube channel mga idol. Oh, wala sa YouTube no, Facebook ra din niya mga idol. Pabuhat ako YouTube. Oh, ay butang dire be. Katapuin na. Iwanan ko. Ingon ko sa balde. Ikaw gahi pa man eh. Isod sa balde. Sige na, tapoy sa nalang isang gamay. Ay, kasunod ko. Ibot ang sa ito, balde ba yun? Buhat ako YouTube daw. Nga, sudli, tubig ba? Anong muhumok ang bangos ba? Ito isog ba? Imbisa na ba ito, no? Aka ka himpit ba? Ah, gahi pa man to. Luman sa tubig. Then, sug ba ta? Then, sug ba ta? Buhat ako YouTube daw. Live ko daw. Kinaw. Kamay ba dyan? Ito kita Anak ko. Halap. Anak ko. lagi. Kung nga kami mahabit ito. Pag itong kuha na. Oy, happy 1 viewers na. At dami. Ha? Huwag na, Ramagoro. Ina lang na iparasir. Hi mga Guys! guys. Alam sa ka, basig na Ngaman iro. taog. Batag bangos. Sus, kalami sa bangos. Oy, suba. Basig nilakaw, basig nilakaw, bro. Arbis mo sa mo agod. Wala yung motor, no? Oh, basig nilakaw to. Nami kay parisan og kanang kuan ba? Tuba. Sinubang Ah, bangos. Di kasi ani ay. Soro na ko ya. Sugbag bangos. Kayo. Parisag balina. Ha? Parisag tuba bangos sinugba. Ting lumiya. Tanawa mga idol. Usara pila ka kabo na be. Wala ni awas be. Hala nag-awas lagi na be ang gripo be. Nag-awas be wala. Managpalong. Pero nag-awas na. Mana ka ni palong? Katinuan mo na ba ito na? Ha? Katinuan. Oh. Tanawa itong kamera diri. Tinawa itong kamera diri sa likod. Sa likod. Ambot lang. Ta diri ta ba doon? Asa ko natin sugba na. Ta, ali be. Dala rin ba doon kay Ay, dalaw ka po. ali. Ali diri ba doon tong kuan gatong. Unsa man ni oy? Tika ni. Ano man gibutang man ito? Patay jud mo nito. Isa ka nakalat. Sabi na kayo naglalag pa tabi. Pangita na kog plastic dito be. Usa. Tara. Ganito sa cellphone ka na. Wala, good pa. Ha? Uy, nag-live mo na be. Ayo pa kuan tabang. Dili. Ano sa po cellphone? Ari be. Ay, nasa ako lagi. Yes, ka nag-live pa ni. Uy, naunsa man ni be? Ano nag-green man ni be? Ha?
Agoy. La. Noon sa galing ito ang cellphone gani, giunsa ni nimo? Unsa ba ni ka mga idol? Noon sa pore ni oray. Tara, wala na. Gahi ba idol? Ha? Ah, mura man ni kumbira ni dapita eh. Gasol ni. Napikal din dako oh. Gi. Tagmayal na nabilin ani got. I-green? Ha? Di na ko ginain. Di naman eh, bisan grupo ito ito sugba naman. Oh, adi lang himbisan oy. Mm. Paggasan lang. Ay, ba't nagkutara dito? Gi. Are, are sa tagig kuan. Tubig. Are planggana. Magana ba? Minin mo na lang hugasan na ni. Ano ni ugasan? Di lang kuno. Okay. Nagmaya ni bangon sa eh. Sobra man eh. Ah. Bisan na eh, bisan na to eh. Himbisan. Bisan lang siguro. Ay, na sugar man ni. Ha? Sugar man ni. Magani. Amo tong kabo. Dong. Atong kabo. Ato sa nang iin atong live eh. Kasi na iin mga idol. Kay kalabaton naman eh.